Oktubre 31, 2019, mitay og nausab sa ikatulong higayon ang 6.6 magnitude nga linog sa pulo sa Mindanao. Lakip na dinhi naapektahan ang probinsya sa Davao del Sur. Dihang gideklara ni Davao del Sur Governor Dodo Cagas og under state of calamity ang tibuok Davao del Sur. Usa na niini ang pagpanghatag og mga trapal sanglit mao man kini ang nagunang panginhanglanon sa pamilya aron ilang itukod gawas sa ilahang panibalay og kadaghanan niini daplin sa kalsada. Back with me, gabi pa mi dire oy, kay hadlok na kayo. Gabi Gabi pa mi dire. o sa oras Mga alas 6. 6, so diri mo natulog. Diri mi natulog gabi. Nagbakwit mo tungod atong lindol nung 29. Oh, yung lindol na kuan 6.4 yun, di Oh, ba? 6.4. Oh. Kaya nung kahapon ng alas 6 ng gabi, nagbakwit na kayo bakwit dito. kami dire. Ano yung dala mo, Nay? Dala namin ka ng tubig, bugas, itel para lutuan na mo diri nung luto. Kay palagod ba ni mi manguli pa hanton ron dahil kay maayo gani wala mi manguli kay ganina 6.5 ganina to. 6.6. 6.6. Kaya salamat mi napami dire. So, kasama mo lahat pamilya niyo? Oh, andito nga ano ko, pamilya ko, mga hipat na sila dito. So, ano ko kambal na sila dito. Nakauban na ko. Okay, bakit naisipan yung pumunta dito? Eh, sabi nila ito daw pinaka-safe na evacuation, itong Capitol. Safe sa ano? Safe pa, halimbawa, karuman ng ano, kagawas ka dayon. Dito sa Digos o ano, so kayong alog ba, di ba? Mag-traffic na niya, di na may kakuan ba, kagawas. So, natakot kayo? Baka may tsunami? Oo, hadlok ako. Isa po na, hadlok na kaya traffic sa traffic niya, daga na kayo sakyanan, hindi na ka makagawas, di ba? Kaya mabuti yung sigurado. Kaya kayo pa lang na namin dire. Kumusta ba ang bahay niyo doon? Kaya daga ng crack ko eh, daga ng crack ang balay. Katulo ba naman kasunod nga lindol? Nung lumindol kanina, mga 9/11, Nami dire. kumusta dito? Pag dito kayo nilindol, kumusta naman? Dito, nasa diri ganina, nasa sulod mi, nanggawas mi dayon diri sa kuwan, sa ayuta. Kusog ko'y, kusog po. Yun. Pero nanggawas mi, nangyupo na lang mi, nangyingkod mi ba kay hadlok naman kay kusog man kayo. Kaya diri pag yun mi siguro manguli ay dahil sa hadlok na kayo, sobra na mong nervyos ba. Halos maano ka na sa, malipo ka na sa kuwan ba, kunting kibot lang, kunting alog. Kuwan ka na ba, hadlok ka na. Dito disod juga mo ang kahimtang dito tungod kay halos mga tao dito nagbakit na gyud labi na sa sitio Labidangan. Then diya sa sitio Kabuuan nagtulda na gyud sila. Nanginhanglan gyud sila og mga hinabang sa mga gobyerno. Nami karon dinhi Kanggo. Nagpasalamat mig dako kayo sa ato ang gobernador Douglas Cagas ug ilabi na sa ato ang congresswoman o sa ato ang vice gobernador nga pag-anhi gyud namo diri wa gyud mi niya balibari gitagaan gyud mi og trapal 100 pieces kabuok. Dako kay mong pasalamat kana sa mo ang constituents sa mo mga katawhan dito. Dako kay nagtabang ayang gihatag. So 100 ka buok po na mahatagan na 100 pud kabuok ang mahatagan na. Mokabat sa 660 ka mga pamilya ang mahatagan og trapal nga dunay sukod 5 metros matag usa. Sa mga to ang PDRMO sa probinsya sa Davao del Sur aron pagtunol og mga hinabang trapal pagkaon sa dapit labi na sa lungsod sa Magsaysay sa may upper pala. Kuyog na to karon ang labaw sa PDRMO og ang kinatibukang team. Gikan dinhi lahos kita dito. Subay sa mando ni Governor Dodo Cagas ngadto sa Provincial Social Welfare and Development sa pagpanguna ni Ma'am Geraldine Lano o yun man sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpanguna ni Christopher Tan kauban ang team gikan sa Kapitolyo. Padulong kita sa lungsod sa Magsaysay aron ipang-distribute kining mga trapal
alang sa 660 kapamilya sa Magsaysay. Babae naka-cardo-pan siya, cardo-pan. Ug kini ang atong dokumento.